man kag manok. Dili ko manok. Dili day ka manok. Ug manok pa ka. Kaya unta kang mulupad. Paingon ako. Pero kaya na akong lumluman imong itlog. Lumlumay re ako oh. Ay, pandamay. Dili man ni malumluman. Kay binugok naman dai ni. Wahay. Oy, pre, nganong gihiktan ko mo na imong tiil? Maghikog lagi ko, pre. Gusto na kong mamatay. Unya, nganong tiil man mo na imong gihiktan? Og liogod, pre. Maglisod manggod ko ginhawa. Ay, Nay, kinsa ba siya pinangga ni mo, Nay? Ako o ang bisita? Ay, natural. Nga ikaw nga akong pinangga, kaya nagtagod ka. Mas pinangga pa manggod ni mo ang bisita, Nay. Nga lugo na kaingon ka, anak! Alangan, nga lutuan man ni mo sila glamay ang sudan. Pero og ako, mantinilar, yun ni mugutan. Kayon saon, og sugoon og sudan sa tindahan. Di man mo sugot, kaya nasubraan man katapulan. Ay,